Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. May naibgan na ba ang akong anak? Ma? Matod ni Chukoy, may inom ka kunog brandy. Walang nimo ipadayon ang ikatulo unta nimong tagay. Ma? Unsay ti mailan nga nahigugma ka na? May naibgan na gid lagi ang akong ulitaw. Kinsa siya anak, nakailab ako. Mama sa doy. Para nangutanar ako. May gikaibgan dayon? Okay, sige. Kung mubati ka ganig excitement, matagkakita ni mo sa imong gikaibkan. Kana, dako kayong posibilidad nga in love ka na. Unsa pa ilain, ma? Dili ka makatog nga magsigig-huna-huna niya. Mawad-an ka gana sa pagkaon tungod sa pagsigig-huna-huna niya. Wa pa gyud ko mahigugma. Ha? Wa ni mo batia ang mga symptoms nga akong gisulti nimo? Wa gyud, ma. Grabe sad nimo anak. Ingon ka, di ko makatug nga magunahuna sa babae. Pero mohagok man gani kog bagdali-dali na kog bangon inig kabuntag kay mahadlo ko nga maliit ko sa kong trabaho. Ganahan magyapon ko mukaon. Ambot lang gid nimo Ronel. Pero dili ko mohonong sa pag-ampo nga makasugat na unta kag binuhat nga maoy makapausab sa dagan sa imong kinabuhi. Kuyawa gud na ba? Lagi. Basta, iampo gyud nako nga imo nang makaplagan ang imong Miss Right aron makabaton na gyud kog apo. Dili maayo nga ko sa gawas magkandom sa nahitabo namo ni Ronel. Wasap kikipati nga to ni Ronel, pero nganong dili naman noon ko malimot niya. Tingali, nabaguhan lang ko. Humot baya siya kininawa. Hangtod ang tibuok niya lawas. Ingon lagi ko, di ko magsigi ko na ni Ronel. Noon sa maninuon ko. Tingali ko mumabdos na ko. Maulian na niya akong kahasol. Oh, hala, ang checking nga 5 million pesos. Usabay akong buhaton at to. Dili ka ako maswadyaan ni Alma kung ako ning i-deposit sa akong account. Dili ka niya mahibawaan. Hain pa ingon ang iyang cheque. Siya masay nagbuot nga akong nga nang ibutang sa cheque. Ugod masakpan ko. Ako lang ingnon nga. Ako nang deposit sa akungan. Pagkahuman, ako nang gi-withdraw. Nga bang misugot masag ko sa plano ni Ronel. Karon, nahasol na hinuon ko. 5 million pesos is 5 million pesos. Kung manarbaho lang ko, tingali, diligi ko makaanggon sa ingon niya na kada kong kwarta. Nipagtingan ako cellphone. Tingali si Ronel ang nanawag. Si Ronel gani, di na ako tubagon. Si Alma di ang nanawag. Al, maayo kay nanawag ka. Gahapon raw na ko manawag ni mo, pero may gato man mis papagod. Mingaw na kay kunin mo, day. Ako sab. Dugay pa ka mo balik diri? Mataw-tawlan pa gyud. Wa kami ngawan ako. Grabe. Sus, grabe ko no. Pero tagsara kayong manawag. Manawag ko nimo pero dili ko makatiming. Wa tingali signal. Sagdi lang.
Dali na ko human ang gipabuhat ni Papa. Unsa man, okay ng process? Nahuman na. Pero, tingalig dili ma-timing sa akong fertilization. Paobserbahan pag 1 week. Kung failure ang unang process, may bayad ba gihapon? Ayaw kahadlok. Uwa man ko na'y bayad. Wa mo ko mahadlok sa bayad. Ang ako lang nga dili ka mahasol. Basta, mamabdos ko. Okay, ragit na ako. Ayaw baya pagdugay di ha. Kitingalig, mga ako. Way mo katkat sa punuan sa mangga. Katawa man ka. Okay, sige. Basta kay pag-focus lang gid sa process ha. O kinahanglan nga balik na ako diha, mabtos ka na. Tingalig mo ko ang akong tihan. Lain na kang magtanaw na ako ha. Tingalig imo kong ilisan. Dili na mahitabo, Nobs. Mapunan pa hinoon ang akong pagpangka nimo. I love you. Love you too, Al. Love you more. Salamat nga nakatiming gid ko. Usay nagka-timing ka. Nga muli ka na. Mahatod ka na gid nako. Huwag yun ka magka-timing, Jack. Hmm? Gikuha man ko sa driver ni Alma. Unsa? O nga nang gusto magyug ka nga mahatod na ako. Aron ko magkasulti tag maayo. O makatultol ko sa bag-o ninyong ipuyan. Aron magsamok-samok ka na sa blamo? Ha? Nobi, di ba may promise naman ko nimo nga good friends na tanong duha? Ako na tumanon. Good friends bitaw tang duha. Busa dili na kinahanglan nga magkahago ka pa. Tingalig maulang unya na hinungdan nga magkaaway ming duha si Alma. Magselos yan ako? Wabay katarungan si Alma nga magselos nimo? Nanguyab ko kaniya. Hindi man siya nako. Aw, ako siyang ilisan. Ug ako imong iilis ni Alma? Dili pwede. Dili gyud, Jack. Oh. Sorry. Way makailis ni Alma sa akong kinapuhi. Dili mahimong di ko makatultol sa ilang gipalgi ng bahay. Misa ka ni Snoopy sa auto ni Alma. Ako sila sundan. Ug ning higayon, matultulan ko na gyud. Hain sila mabuyo. Sunda gyud ang akong instruction ha. May nagsunod nato. Ug dili gusto si Alma nga matultulan niya ang nagsunod nato nga among gipuy-an. Busa, ihunong ni sa mall, kunuhay magkuhat ka. Pero musakay kong taxi aron malingla nato si Jack. Nakaila kayo si Alma ng Jack. Nakasabot ka ba sa akong gisulti? Unsa? Gisundan ka ni Jack? Gisundan. Nahadlok sad bitaw kong musimba. Kay ako siyang nakita nga milingkod sa usa ka tindahan nga maoy agianan nako paingon sa simbahan. Dili gusto si Alma nga makatultul siya nining atong gipuy-an. Mao bitaw nga akong gitiman-an ang pahimangno ni Alma. May gani kay ako mo'y unang nakabantay niya. Kung musimba ka, sakay lang jud aron malipat si Jack. Nganong man sad ng tawhan na, uy? Nganong magsamok-samok mangyud na siya? Doon na siya motibo ni Alma, ma. Nanguyab lagi siya ni Alma. Dili na mo isaktong katarungan. Ha? Kayon sa mangyud ay katarungan sa iyang paggukod ni Alma. Gusto niyan si Alma mo imuluwas sa ilang negosyo nga hapit na mabangkaruta. Mao ba di ay? Kinahanglan magbantay ka gyud ni adtong tawhana, ha, Nubi? Tingalig ikay iyang panimaslan. Nilarga mo ng auto ni Alma nga. Wa sinubi. Nailad ka ko. Ano mo? Nabantayan di ko ni Nubi. Nabantayan ang akong pagsunod nila. Kung mo na, di
sila gusto nga matultulan ko ang ilang balinan. Pero mapakyas mo. Karon nga nasakpan ko na nga di mo gustong matultulan ko ang iyong gipuyan. Punan ko nga kung pagpaningkamot aron matultulan ko kamo. O sa mag-iimong tuyo, Jack. Nganong ang uyab naman siya ni Almang imong hasulo na. Unsa? Ayaw na lang paglimot. Bitawgan ko ni Alma. Oh, wa ba kasi din eh. Nakatawag pa yun siya ni mo? Aron mo sumbong? Jack, dako kog utang ni Alma. Unsa utang nga ba? Kabubuton og kwarta. Permede kang manghuwam ni Alma. Wa lagi ko ni mo bahin eh. Wala gyud ko masayod unsaon ko sa pag-usab ang imong kinabuhi, Jack. Nganong imo man sang usbo na nga akong ginabuhi. Di ba? Ikaw may nagtudlo na ko. Aron ko mayon ini. Usa! Suma! Sa buhi bas mama. Kanunay musumbong si mama nako nga doon na kay babay. Kadiyot ra to, Jack. Kay gidali kong potol ang akong bisyo sa diyang nabantayan nako nga nasakripisyo ang atong negosyo. Pero wa ka na makabawi. Ay, Jack. Unya, di ka pa muangkon nga ikay nakaingon nga nung naingon ko yan eh. Ikay nagtudlo na ko. Aron gubo na lang yun kung unsa may napundar sa kong inahan. Ako mo'y nagpundar sa tong negosyo. Igo na lang misuportar sa mama ni mo. Kapoy na magsigit ang balik-balik sa di na mo balik. Eh, Muhangyo ko ni mo pa. Ngatabangan ko aron pakaslan ko ni Alma. Pero wa ko ni mo paminawa. unsa may akong mahimo nga si Alma may di gusto ni mo. Mo'y kanunay niyang irason nga di mo katalo. Kay wa mo'y daog kay pulos mo lalaki. Alos! Ha? Ilaw na ay! Ilaw na! Jack! Basta kung mapobre ta, ikaw lang! Eh? Di ko ka na madawat. Di ko gustong mapobre! Wa ka ako masayop. Murag 1 week na nakalabay, pero murag wa mo ko'y gibating kalainan. Wa ka ako mamabdos. Ang akong cellphone. Ay, si Ronel ang nanawag. Ako ka siyang tubag ko na. Pero 1 week na ang nakalabay, pero pa ko'y gibating timailan nga mabdos ko. Bahala na. Ronel? 1 week na? May gibati ang kadabang kalainan? I mean, mabdos ka na ba? Wa gid ko gibati. Kinanglang dalion na to aron mamabdos ka gyud. Tingalig dili ka fertile ni atong higayuna. Magkita na sagta? Kinanglang gyud aron masiguro na to nga mamabdos ka. Tingalig bawion ni Alma ang 5 million pesos. Musugod na lang ko nga bawion niya. Ha? Tingalig dili gid ko mamabdos. 1 week pa masad ang nakalabay. Pero gusto ko maniguro. Magkita ta, please. Mauwaw na kong Alma. Mas mauwaw ka kung mangitaglain si Alma. Kaya di ka makahatag niyang anak. Kabala ka. Di ta magpalayo aron madali ka ra sa pagpauli. Unsa? Magpa-uptown ta. Di ta magdungan pagsuot sa kwarto. Una kay musunod ko. Please, Nobi. Kinahanglang mamabdos ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!